Maayong adlaw kaninyo mga bata. Karon ang permerong adlaw sa pag-eskwela sa mga bata nga kinder parehas nimo. Andam na ba ka? Very good. Pero sa panahon na to karon, kinahanglan kita na mag-amping ug ilikay ang kaugalingon sa nikuyanap na virus. Aron malikay kita sa sakit, temporaryo sa kita magtuon sa balay, pinaagi aning video. Ug ang inyong mga ginikanan usa ang magtudlo ninyo. Tungod kay karon man ang unang adlaw sa pagsulod sa klase, magpaila-ila usa kita. Una kita magpaila-ila aduna tay tan-awon na video. Manganta usa kita o manayaw. Kumusta higala, ako si Dudong. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Ako si Teacher Sharon May Loyola. Ako ang inyong maestra sa kindergarten. Ipaila-ila ang imong kaugalingon. Ako po si Herade Reyes. Kumusta? Ako si Loretta the Third Martin. Ikaw, unsa ang imong ngalan? Pwede ba isultin nimo imong ngalan? Karon mga bata, magbuhat ta og name tag. Gikinahanglan kining mosunod na mga gamit. Papel, lapis, crayola, stickers na pwede ninyo i-design o i-arte sa name tag. O imong hulagway o retrato. Pwede ka mo magpatabang sa inyong ginikanan o tigbantay. Mauni ang mga sample na binuhat. Isulat ninyo ang inyong ngalan aron anana mo'y name tag. Para sa atong buluhaton. Ipagawas ang inyong papel. O isulat ang imong ngalan sa mga linya niini. Ipadayon, hantod mapuno ang mga linya sa imong papel. Timan mga bata, ang sugod na letra sa imong ngalan ug apelyido isulat kini nga dako. Ug magsugod og sulat gikan sa wala padulong sa tuo. Ang linya sa dako na letra magsugod sa asul. Hangtod sa asul.
Ang linya sa gamay na letra usab magsugod sa pula. Mag-practice ug makadaghan aron ma-memorize nimo ang imong ngalan. Mao ni ang atong rubrics. Tan-awa ang imong gihimo kung nakakuha ba ka og 4 ka star. Salamat sa pagtuon. Bye-bye! Magkita ta sa week 2 mga bata!